Unko. Ikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka, kay ania na ang programa. Ipahayag ang kamaturan. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka katikista. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. So, okay mga kaigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan and happy Sunday kaninyong tanan mga pinalangga ko nga mga kaigsunan. Sa dili pa nato sugdan kining ato ang programa karong adlaw, magampo una kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. The call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. So, mga kaigsunan, maayong adlaw, pag-usab kaninyong tanan. And welcome sa atong tulamanon, inyong tulamanon. Sa matag higayon, ipahayag ang kamatuoran nga dunay kalimbigitan sa pagpatinaw sa mga doktrina, panudlo sa simbahan nga Katoliko. Sa dili pa nato tagaan og pagtagad ang ato karon nga tema o topiko, ako unang pagpatimbaya sa ato ang mga kaigsuunan nga kanunay nag-alagad sa simbahan, especially sa akong mga pinangga nga mga sakristan, sa mga kapatid namin at kapanalig dyan sa mga sakristang nasa Luzon, sa NCR region. Magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan at kapatid na mga kaparian
sa ating mahal na obispo, especially ni sa ating Cardinal Tagle, no? Magandang araw po sa iyo at sa atin pong mga kapanaligyang mga Katoliko. Ako usab nga ipatimbaya sa mga kaigsunan nato dinhi sa Visayas area, especially sa Diocese of Dumaguete, sa ato ang Bishop Most Reverend Jolito Buhisan Cortez, ato usab nga parokya diri sa San Nicolas de Tolentino Parish, sa atong mga kaparian dinhi, ilabi na sa ato ang team moderator sa Reverend Father Lunilo Torres, Reverend Father Roman Sagon, and Reverend Father Arturo Conrad Lagarde. Og sab sa mga sakristan dinhi, especially sa ato usab nga Master Technician and Advisor namong mga sakristan, si Brother Janry Estrusas, si Brother Raydel Ilod, ang among sakristan president, ug sa tanan nga anaa sa miyembro sa ministry sa sakristan. Mga kaigsunan, karong adlaw atong gisaulog ang gitawag og Corpus Christi, or the celebration of the most holy blood and body of our Lord Jesus Christ, no? Kini sentro kini sa atong pagtuo nga Katoliko, ilabi na diya sa mga sakramento. Sa sakramento sa kalawat. Ini, di ba, doon naman tayo 7 ka sakramento. So, ang bunyag, unang sakramento, ikaduha, bunyag, kumpirma, kumpisal, kalawat. So, ikaapat, kini nga sakramento. O kini, maot na ato karon nga topiko nga pagaisgutan, ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, nga kanunay nato nga madawat panahon sa Santos nga misa. Alright. So ang pangutana igsuon, unsay kapuslanan sa sakramento sa pagkalawat, no? Unsa may kapuslanan niining maong sakramento. Okay, di man kaabot na ako ning microphone. Alright. So okay lang, Vlad. So mga kaigsunan, maingon nga ang atong lawas ang inahanglan og kalanon aron maligon ang ato usab nga kalag, mga kaigsunan, nang inahanglan usab og pagkaon aron kini adunay kusog pakigbatok sa panulay. Unsa may pagkaon nga gikinahanglan sa ato ang kalag, mo kining grasya sa Dios, no? Og matud pa ni Jesus sa Juan kapitulo 6 versikulo 53 ngadto sa 54, gaingon ang atong Ginoong Hesukristo, sultihan ko kamo, dili kamo makabaton sa iyang kinabuhi. Okay, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug makainom sa iyang dugo, dili kamo makabaton sa iyang kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug may moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mga kaigsunan, ang Santos nga Eucharistia mo kini ang sakramento diin sakramento og sakripisyo, diin sa pagkonsagrar sa pan og bino sa pari aron mahimong lawas og dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga gi-celebrar diha panahon sa Santos nga misa. Matud ni Santo Tomas Aquinas, makaigsunan, nga ang Eucharistia mao ang kinalabwan, no? Kinalabwan sa tanang mga sakramento. Tungod kay diha sa sakramento sa Santos nga Eucharistia, dili lamang nga madawat nato
ang grasya ang atong gitinguha o gikinahanglan, kundi usab atong gidawat gayud si Kristo nga mao ang tighatag o grasya. Diha sa Santos nga Eucharistia mga kaigsunan, atong madawat ang tibuok nga Kristo, no? Tibuok nga Kristo ang iyang lawas, dugo, kalag ug pagkadiyos. Ang Eucharistia mga kaigsunan mao ang kalanon nga espirituhanon nga mohatag og kahimsok sa atong kalag. Ang simbahan mga kaigsunan, ang simbahang Katoliko nagsugo sa mga matuohon sa pagkalawat nga takos labing menos makausa sa usa ka tuig. Apan taliwala ni ining maong sakramento igsuon, aduna gay mga pagsupak niini. So atong tubagon karon ang tulo ka mga pagsupak mahitungod niining sakramento sa Santos nga Eucharistia nga ang lawas ug dugo ni Kristo mao gayud ang atong gikalawat panahon sa Santos nga misa. Unang pagsupak. Ang pag-ingon ni Jesus nga siya ang pan sa kinabuhi, matud pa nila, dili kini literal, kundili usa ka sambingay sama sa pag-ingon nga siya ang punuan sa paras, no? So ang pag-ingon daw ni Kristo diya sa 6:35 sa Juan nga siya ang pan sa kinabuhi, dili daw ni literal. Matud pa nila, sama na daw kini sa sambingay sumala sa Juan 15:1. Ikaduhang pagsupak igsuon, ang pagkaon sa iyang unod dili sabton nga literal nga unod, tungod kay ang unod walay kapuslanan ug kini atong mabasa diha sa 6:63 kun sa Juan, kundili ang pagdawat sa iyang pagtulunan ug ang pagtuo kaniya, no? Sumala sa Juan 6:35. Laing pagsupak igsuon, no? Ang pan ug bino matud pa sa atong mga kaigsunan nga dili Katoliko, simbolo lamang sa lawas ug dugo ni Kristo ug dili literal nga sama si Jesus miingon nga siya ang pultahan. Sumala sa 19 sa Juan, dili sabton nga literal nga nahimo siya nga pultahan. So mga kaigsunan, unsa may atong itubag niini kung kining mga pangutanaa mahitungod sa Santos nga Eucharistia maoy mo guba sa atong pagtuo, unsaon man natin pagdepensa, no? Especially natong mga sakristan, kay kita panahon sa misa assistant ta sa pari ug dapat mahibalo kita unsa gayud kabalaan ang Santos nga misa, ilabi na ang Santos nga Eucharistia panahon sa pagkonsagrar sa pare. Okay, so mga kaigsunan, no? Maingon mga kaigsunan, no? Maingon nato nga dunay tulo ka hugna sa pagtukod ni Kristo niining maong sakramento, no? Dunay tulo ka hugna. Una, ang pag-andam sa katawhan. Nasayod si Jesus nga kining maong pagtulunan musukod gayud sa pagtuo sa iyang mga tinun-an. Busa sa Jesus mihimog tulo ka dagkong milagro aron pagpasabot kanila sa iyang Dios nung gahom. Ang unang milagro mga kaigsuunan mao ang unang milagro, no, nga gihimo ni Hesus Kristo mga kaigsuunan sa pagsugod niya sa iyang misyon mao ang pag-usab sa tubig ngadto sa bino. O kini atong mabasa diha sa Juan kapitulo 2 ang bersikulo 1 hangtod sa 11 nga diha sa bisan wa pa miabot ang panahon nga si Kristo maghimog milagro apan tungod sa nahitabo dayon isulti ang inahan niya, anak, nahutdan na sila og bino. Tungod ni ining pulunga sa inahan, bisan wala pa miabot ang takna nga si Kristo magbuhat og milagro. Nahitabo ang unang milagro dito sa kasal sa Kana nga ang tubig nahimong bino. Sunod nga milagro makaigsunan nga gihimo ni Jesus ang pagpakaon, no? So
ang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao gikan sa 5 ka piraso nga pan ug 2 ka piraso nga isda. Sumala sa Juan kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 15. Ug sa pagkasunod niya ng gabi sa paglakausab ni Kristo ibabaw sa bato. Ibabaw sa tubig. Ibabaw sa tubig naglakaw si Kristo diha ibabaw sa tubig. Ug kini atong mabasa diha sa Juan kapitulo 6 bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 21. Pinaagi sa pagpadaghan sa pan ug isda ug paglakaw ibabaw sa tubig, iyang gipamatuod mga kaigsunan nga ang iyang gugma ug pagtagad nato pagtagad ngadto kanila ug sa iyang gahom ibabaw sa balaod sa kinaiyahan. Busa iyang giandam ang ilang hunahuna ug kasing-kasing sa pagtulun-an mahitungod sa langit ng kalanon ang santos nga Eucharistia. Ikaduha mga kaigsunan, mao ang saad sa Eucharistia o kini atong mabasa diha sa Juan kapitulo 6 ang bersikulo 25 hangtod sa 69. Sa pagkasunod adlaw iyang gitudluan ang panon sa katawhan nga misunod ug nangita kaniya. Sa diha sila nangutana kaniya, magtutudlo kanus a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus nga nasayad silang huna-huna mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Sa hinay-hinay gituboy ni Jesus ang ilang huna-huna gikan sa butanga kalibutanon ngadto sa butanga espirituhanon. Siya miingon, ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao. Unya gipangutana nila siya, unsa pa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga motuo kamo sa iyang gipadala. Niining tungora gipahingmog atan ni Jesus ang kahinungdan sa pagtuo. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Dinhi makita nato nga sama sa ubang okasyon ang mga Hudiyo nga mga tawo nga kulang sa pagtuo buot sila nga makakita og milagro. Dili paigo ang milagro nga ilang nasaksihan nga gibuhat ni Jesus. Ug kay si Jesus naghisgot man og kalanon nga mohatod ngadto sa kinabuhing dayon, buot nilang mohimo si Jesus ug mas dako nga milagro kaysa nahitabo sa ilang mga katigulangan didto sa disyerto nga gipakaon sa mana. Ug sa dihang sila miingon, Ginoo, hatagi kami kanunay niining maong kalanon. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutomon. Ang motuo kanako dili na gayud uhawon. Ug iya silang gisultihan sa tin-aw gayod. Ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ug sa dihang misupak sila sa pag-ingon, unsaon man niining tawhana sa paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Siya may pahimugat sa literal nga gipasabot sa kamatuoran sa iyang mga pulong sa pag-ingon nga dili lang kinahanglan nga sila mukaon sa iyang unod, kundili kinahanglan nga sila moinom usab sa iyang dugo. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw.
Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Tungod ni ini, daghan sa iyang mga tinunan miingon, lisod kaayong dawaton ining pagtulun-ana, kinsabay makasabot ni ini, ug busa wala sila mudawat ni ini. Og si Jesus miingon ngadto kanila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Nga sa laing pagkasulti, nakalitan ba kamo sa akong gisulti? Kun uban sa mga tigsupak ang mga Hudiyo naghuna-huna nga sa pagkaon sa iyang unod ug pag-inom sa iyang dugo, ang iya lamang gipasabot mao ang nga ilang dawaton ang iyang pagtulunan. Diha sa ilang hunahunag kasing-kasing, dili unta sila makugang. Ang mga Hudiyo nakalitan tungod kay ilang gisabot nga sa Jesus na naghisgot gayud sa matuod nga pagkaon sa iyang unod o pag-inom sa iyang dugo. Kung nasinayo pa nila pagsabot ang gisulti ni Jesus, iya unta silang gipakita sa ilang kasaypanan sama sa iyang gihimo sa ubang okasyon. Diya sa Matthew chapter 16 verse 5 to 12, sa John chapter 3 verse 3 and verse 8 to verse 8, John chapter 11 verse 11 to verse 14. Dili unta ni Jesus ang kunon ang pagtulunan nga ilang gipahid ngadto kaniya. Apan wala kini ipanghimakak na Jesus, mga kaigsuonan. Sa laing bahin siya misubli pagtudlo sa Dios ng bilis sa kalanon nga ilang gisalikway. Ang eksakto nga mga pulo nga gilitok na Jesus mao kining mosunod. Nakapabugnaw ba kini kaninyo? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Nga nagpasabot, dili ba kamo makadawat sa akong gisulti? Dili ba lang gihapon kamo motuo kanako kun makita ninyo kining maong unod nga musaka ngadto sa langit? Ang Espiritu mao ang naghatag og kinabuhi. Ang unod walay kapuslanan nga nagpasabot nga ang Espiritu sa akong pagka-Dios mao ang naghatag og kinabuhi o makapahimo sa akong unod nga makahatag og kinabuhi nga kalanon. Ang ordinaryo nga unod sa tao sama sa inyong gihuna-huna walay kapuslanan. Ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo espiritu ug kinabuhi. Nga nagpasabot nga ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo usa ka saad alang kaninyo sa kalanon. Excuse me. Nga makapahimo kaninyo nga usa kanako diha sa espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manoo. Mao nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Nga nagpasabot, nganong misupak man kamo kanako? Wala ba kamo motuo nga ako mao ang anak sa Dios og makahimo sa akong saad? Apan bisan pa niini mga kaigsuonan, ang mga Hudiyo wala matagbaw. Tungod kay wala gihapon bakwian ni Jesus ang iyang sugo sa pagkaon sa iyang unod ug pag-inom sa iyang dugo. Ang kapandulan nagpabilin gihapon nga nag-ali sa ilang agianan. Busa daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala gayud mokuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka mga apostoles, og kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulo nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Kining talamdon nga mga pulong nga puno sa kamaunungon og paghigugma atong gisagop ingon nga atoa uban sa pagpanaad sa pagkamatinumanon nga adto ni Jesus bisan kinsa pa ang motalikod kaniya.
Gituman ni Jesus ang iyang saad atol sa katapusang panihapon uban sa iyang napulog duha ka mga apostoles. Iyang gipangandoy ang pag-abot sa maong takna. Matud pa diha sa Lucas kapitulo 22 ang bersikulo 15. Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Unya makaigsuunan, may kuha sa Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang matinud-an og miingon. Dawatan ninyo kini og kan-a, kini ang akong lawas. Unya gikuha niya ang iyang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila og miingon. Imna kini ninyong tanan, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Kini atong mabasa diha sa Mateo chapter 26 verse 26 to verses 28. Si Jesus misulti niining mga pulunga sa usa ka labing solemne nga okasyon. Siya naghatag ngadto sa iyang matinun-an sa katapusan niyang pakigpulong, sa katapusan niyang tinguha og kasuguan, kay sa pagkasunod adlaw siya paantuson og patyon. Niining tungora mga kaigsunan, naghatag siya ngadto sa iyang matinun-an sa ilang erehensya kun kabilin o panulundon. Busa siya misulti kanila sa labing tin-aw ug dayag nga mga pulong. Ang mga pulong nga iyang gigamit sa iyang kaugalingon dili mahimong masaypan ug labi na gayud kun lantawon o busa saad nga iyang gihimo nga iyang ihatag ang iyang unod aron kanon og ang iyang dugo aron imnon. Ang mga apostoles mituo sama nga kita nagtuo nga sa iyang pag-ingon, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo, nga ang pan ug bino mga kaigsunan nabalhin ngadto sa iyang mahal nga lawas ug dugo. Ang pagtuo sa mga apostoles ug sa karaang simbahan, the early Christian church, sa matuod nga presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia, gipamatud-an sa mga bantugang tagsulat. Ilabi na ni San Ignacio sa Antioquia, miingon siya, our early church fathers, ang Eucharistia mao ang unod sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Sumala sa Epistola ad Smyrna, sa sunod makaigsunan si San Martin Martyr, miingon, ato kining gidawat dili ingon nga ordinaryo nga pan o ordinaryo nga bino, kundi si Hesukristo ang atong manluluwas nga dunay unod ug dugo alang sa atong kaluwasan. Ug busa kita usab gitudloan nga ang kalanon nga gikonsegrahan pinagi sa pulong sa pag-ampo gikan kaniya mao ang unod ug dugo ni Jesus nga nahimong tao. Sumala sa apologia o apologia si San Irenaeus usab makaigsuunan, miingon, ang pan ug bino pinaagi sa pulong sa Dios na balhin ngadto sa Eucharistia nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Sumala sa Adversus Heresies si San Hippolytus sa Roma, miingon usab siya igsoon, siya naghatag kanato sa iyang kaugalingong Dios nun nga unod og sa iyang kaugalingong bililhong dugo aron kanon og imnon. Ang maong santos nga pagtulunan mga kaigsuunan gidawat sa mga nagtuo ni Jesus sulod sa gatusan ka mga katuigan nga walay misupak hantod sa pag-abot ni Berengarius nga miingon nga ang mga pulong kini ang akong lawas nagpasabot nga dili kini akong lawas apan simbolo lamang. Kini mao'y pag-ingon nga si Kristo wala gayud mohatag ngadto sa katawhan siyang unod aron kanon ug busa na makak sa iyang panaan nga gihimo. Kining maong interpretasyon makaigsuunan nakahaling gilayon sa balaanong kasuko
sa tibuok simbahan. Giisip o giila kini nga supak sa karaang pagtuo sa simbahang Katoliko o sa pagtudlo ni Kristo mismo. Gibakwi kini sa pagpasiugda ni ining maong sayop nga panudlo nga namatay nga mahinulsulon. Makaigsunan ang unang pagsupak na ingon nga sa pag-ingon daw ni Kristo nga siya mao ang punuan sa paras o kita ang masa nga matud pastig supak nga ang pag-ingon ni Kristo nga siya ang matuod nga pandi daw literal. Makaigsunan ato kining tubagon ang unang pagsupak ug ang tubag nato makaigsunan mo kini sa pag-ingon ni Jesus nga siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Klaro nga usa kini kasambingay kay masabot man nato ang duha ka kamatuoran nga gitandi nga sama nga ang mga sanga nabuhi tungod sa punuan, ang mga magtutuo nabuhi tungod ni Jesus. Samtang sa laing bahin si Jesus mipasabot nga ang pan nga iyang ihatag mo ang iyang unod sumala sa Juan 6:51 nga kinahanglan nga atong kanon aron mabuhi sumala sa Juan 6:53 busa ang pagpanagtandi makaigsunan dili magamit. Ang ikaduhang tubag nato sa ikaduhang pagsupak maigsunan mo kini ang pagkaon sa unod kung sabton sa dili literal nga pagsabot nagkahulughan og panimalos, pagdagmal o pagpatay. O kini atong mabasa diha sa Ezekiel kapitulo 5 bersikulo 10, Isaias 49 bersikulo 26 ug Mikiyas kapitulo 3 bersikulo 3 nga dili mahimo nga mao ang sentido nga gipasabot ni Jesus. Ang ordinaryo nga unod sa tao makaigsunan nga maoy naa sa panabot sa mga Diyo mao ang walay kapuslanan sumala sa 6:63 sa Juan. Apan ang unod ug dugo ni Kristo tungod kay kini nahiusa man sa iyang pagka-Dios makahatag og kinabuhi. Ug kini atong mabasa diha sa Juan kapitulo 6 bersikulo 54 hangtod sa bersikulo 56. Ikatulo natong tubag sa ikatulong pagsupak. Dili mahitabo nga sa katapusang panihapon ni Jesus makaigsunan magsulti og sambingay. Una, tungod ka sa kasulimne sa maong okasyon. Ikaduha, tungod kay si Jesus nasayod nga ang iyang mga tinun-an hinay nga musabot. Ikatulo, si Jesus tungod kay siya Dios nasayod sa mahimong sangputanan sa iyang gipamulong nga dili maihap ang katawhan sa maabot nga panahon nga magsimba kaniya ubos sa bayhon sa pan ug ang ikaupat makaigsuunan ang mga apostoles nagpahayag sa ilang pagtuo sa matuod nga presensya ni Kristo diya sa santos nga Eucharistia. Ug kini atong mabasa diya sa unang Korinto 10:16 nga nag-ingon, ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Og dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon niining pan nga atong gipikas-pikas? Diha sa konsagrasyon makaigsunan dili si Kristo ang nahimong pan kundi ang substansya sa pan mo'y nabalhin ngadto sa buhi nga lawas ni Kristo samtang ang bayhon sa pan ug bino nagpabilin. Apan adunay pangutana igsoon, dili ba giingon man sa Biblia, sutaon sa tao ang iyang kaugalingon, sa ingon ni ana mo kaon siya sa pan ug moinom siya sa kalis. Sumala sa unang Korinto ang kapitulo 11 bersikulo 28. Duha man ang ipakalawat lagi mga kaigsuunan, pan ug bino nganong panahon sa misa, ostiyas o panraman ang ipakalawat sa pare ngadto sa mga katawhan. Mga kaigsuunan, ang gisugo sa Ginoo sa pagkalawat sa duha mo ang mga tinugyanan sa maong sakramento nga mao ang pari. Diha sa pagtukod sa sakramento sa kalawat sa katapusang panihapon, walay usa nga niapil niadto nga dili apostoles, walay sibilyan nga naapil kundili ang mga tinugyanan sa Ginoo. Busa walay labot niadtong sugua nga obligasyon gayod sa pagkalawat sa duha ka bayhon sa pan ug sa bino.
Sa pagkalawat sa mga apostoles, alang sa mga matuohon mao na lamang ang ostiyas kun lawas ni Kristo sa bayhon sa pan. Ug kini atong mabasa diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 46 nga nag-ingon, ug sa nagpadayon sila sa paghiusa sa templo sa matag adlaw ug pagpikas-pikas sa tinapay. Ug kining maong ostiyas kun pan makaigsuonan nga konsagrado mabalhin ngadto sa lawas ni Kristo sa buhi gayud nga lawas busa nausab diha ang dugo. Kay kun buhi ang lawas duna gayud dugo, kun walay dugo ang mong lawas di gayud kana buhi. Kay mga kaigsunan ang atong nadawat usab panahon sa pagkalawat buhi man nga lawas ni Kristo. Matod pa sa tong Ginoo diha sa Say 51 sa Juan, ako mao ang buhi nga pan nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon niining pan mabuhi sa gihapon. Kining pagtuoha mga kaigsuonan nga ang pan ug bino tapos na konsagrasyonan sa pari mabalhin sa pagkalawas ug dugo ni Kristo gipaila usab bisan sa labing karaan nga mga Kristiyanos o mga karaan nga mga early Christians. Pananglit si San Justino sa tuig 1050 Anonymous Domine. Maingon, ang mga Kristiyanos may kalawat dili sama sa pan sa kinaiya o sa ilimnon sa kinaiya, kundili sa gitudlo kanato nga mao ang lawas og dugo ni Kristo. Mga kaigsunan, kinahanglan nga ato kanunayon nga paninguhaon ang pagkalawat ni Kristo diha sa sakramento sa Santos nga Eucharistia panahon sa misa. Kay ang Eucharistia makaigsunan muhiusa nato kang Kristo. Ug matod pa ni Kristo sa Juan 6:56, ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang sakramento usab makaigsunan, ang sakramento sa Eucharistia muhatag kanato og dugang grasya. Ug kini atong mabasa sa gisulti ni Kristo sa 6:57 sa Juan, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Ang sakramento usab sa Santos nga Eucharistia igsuon muhiusa nato sa usag-usa. O kini atong mabasa diya sa unang Korinto 17 nga nag-ingon si Apostol San Pablo, sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Ug ang ikaapat makaigsunan nga ang sakramento sa Santos nga Eucharistia naghupot sa saad sa pagkabanhaw. Ug kini ato ang nabasa diha sa Juan kapitulo 6 bersikulo 54. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Apan makaigsunan tungod kay diha sa pagkalawat sa Jesus man gayod ang atong pagadawaton. Kinahanglan usab nga mohimo kitag pagpangandam sa atong kalag. Sumala sa unang Korinto 11:27, busa ang mukaon sa pan. Mukaon sa pan makaigsuunan nga dili sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa makaigsunan dili kita mukalawat kun anaa kita sa sala sa mortal nga sala. Pananglit kun ikaw dalaga ug ulitaw naka-engage mo og buhat nga di maayo sama sa premarital sex, dili pwedeng mga lawat. Ang asawa ug bana nga gamit og contraceptives, dili pwedeng mga lawat. Ug sa bisan unsa nga mga dagkong sala nakapatay ka ba, nakapang-rape ug uban pa nga mga mortal sin, kini gidili
sa pagkalawat. Kinahanglang ang atong mga mortal sins, mga kaigsunan, ato unang ikompisal aron kita angayan og takos gayud nga mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo panahon sa santos nga misa. Mga kaigsuunan, salamat kaninyong tanan sa mga kaigsunan natong review, no? I would like also to greet myself a happy birthday. Kay birthday man ako karon, mangayot lang ko ninyong birthdayhan. Magpaampo ko ninyo nga sa matag higayon sa akong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ako makatuman gayod sa mga kasuguan sa Dios, makatuman sa iyang makabuton isip iyang alagad, iyang servant. Ngayon naot nga isip servant makasunod sa buhat nga angayan gayod nga pagasundon. Alright, so mga kaigsunan, napupos na gayod ang atong oras. I hope nga doon na mo'y nasabtan, doon na mo'y nakuha nga knowledge unsa gayud ka importante ang santos nga Eucharistia alang sa tong kaluwasan. Sanglit si Kristo man ang atong gidawat niini. Alright, so thank you very much, brothers and sisters in Christ. Special thanks to SGBP Ministry, samahan ng mga sakristan, acolytes, COA Holy Cross Parish, tribal mga kaigsunan, na atay misarong alas 3 sa hapon, English Mass, musunod human na ining program sa ipahayag ang kamaturan. Special also thanks to our master technician, our advisor sa ministry sa COA of this San Nicolas de Tolentino Parish, si Brother January Estrusas, our station manager, also our president sa ministry, Brother Radel Ilod, Special Affairs for Public Concerns, Bro Lloyd Lastimoso. Kaninyong tanan, maayong adlaw and happy Sunday. This is your brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka acolytes, usa-usab ka CFD, o usa-usab ka katikista magaingon kaninyong tanan. Kay si Kristo maoman ang kamatuoran, ato usab ipaambit si Kristo, atong ipahayag ang kamatuoran ug diha lamang sa kamatuoran. Daghang salamat and happy Sunday! Kumusta ang imong pagtuo, igsuon ko? Gikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka, kay ania na ang programa Ipahayag ang kamaturan. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka katikista.
I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be brought down, and indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Welcome to St. Joseph Seminary College, the home of young men attracted to become priests in the future. Welcome to a short tour of our seminary starting early in the morning until evening.
St. Joseph Seminary is the heart of the diocese. It continues to produce young men, young priests to serve our diocese.